Kitang tanan may kanya-kanyang definition about sa word nga failure. But then, nagadepende na siya sa imuha kung kitaon ba nimo siya nga positive or negative. For me, positive lang gid ang atong pagkitaan ning word nga failure. Well, dili man ta pareho og pagsabot og pag-intindi sa mao nga mga butang, pero kung kitaon nimo siya nga positive, makahatag nimo siya og katabang. Katabang sa imong kinabuhi nga mahimo na pugang positibo sa pagtan-aw sa mga butang sa sunod nga mga abot sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang mga dictionary kung unsa ilang mga definition about sa word nga failure, tanan nga mga dictionary ang ilang definition is negative. Pero kung imo ra gud tan-awon kung unsa ang positibo nga mga butang, ibaliktad gid nimo ang negative nga side sa mao nga mga dictionary nga imong makuha. Makatabang ni siya nimo nga mahimo kang positibo na pod. What I mean is kung kitaon ra gud nimo ang positive side sa word nga failure, makaimda ka nga okay man di ay. So kung desidido ka maminaw, padayon na lang ni siya aron makakuha kag positive nga side sa word nga failure. By the way, ako dahil sila kwatsyo ng Adventista maglakwat siya bisan asa dala ang pulong niya. Siguro kailangan pa na ako og sample nga gamay aron masabtan ang buot na ako ipasabot. Ngano nga mahimot ang positibo sa pagkita sa word nga failure. Let's say for example, nagnegosyo ka tapos nalugi. Dilibot pasabot kay nalugi ka, nagfail ka. Ang buot na ako pasabot, nalugi ka, you learn something into that certain thing nga imong giagian. Para nga ang mga butang nga nahimo nimo sa una ug mao hinungdan nga nung nagfail ang imong business nga gihimo nimo sa una, sa sunod nga maghimo kag business otro, dili na to nimo siya mahimo. Kay naka-learn naman ka sa mga butang nga pwede ug dili pwedeng himuon. Kay para nako while napay panahon og gayon nga pwede nimo usbon ug balikon ang mga butang nga nahimo nimo sa una, wala ka pa mag-fail. Because you're in the process of learning. Sa tanang butang nga moabot sa tong kinabuhi usahay moabot ang point nga muratag nag-fail. Pero kung imo ra gud tan-awon ang positibo nga side, makayon ra ka nga ang tanang sakit o mga dili maayo nga nahitabo sa imong kinabuhi, dako din ni siya katabang sa imuha. Kay para nako no, interest buhi pa ta while we are still breathing o nagkinabuhi pa ta sa kalibutan. Walay failure. Basta mopadayon lang ka sa imong kinabuhi. Magpadayon lang ka sa pagbuhat sa mga butang nga abi nimo sa una og nagfail ka. Pero abi nimo ang pinakadako nga failure o kapakyasan nga mahitabo sa atong kinabuhi is that sa pagbalik sa atong Ginoo, musulti siya sa imo nga wala siya kailan nimo. Bahala lang ta og kapila ta matumba, kapila ta mapakyas sa mga butang nga gusto na to kabuoton sa kinabuhi while naapata din sa kalibutan, basta kay sa pagbalik sa atong Ginoo mailhan lang taniyang ayatang anak. Kay magunsa man na ang mga butang nga makabuot nato dinhi sa kalibutan, kung inigbalik ko niya sa Ginoo magpabilin ra ta dinhi siyuta og dili ta kasakas langit. And that is the greatest failure for me, kanang dili ta makasaka sa langit. Nag-fail man ka sa pagkabuot sa mga butang dinhi sa kalibutan o sa pagkabuot sa imong goal sa kinabuhi, hinaot nga sa pagbalik sa atong Ginoo, dili na ka mag-fail og mailhan kaniya nga iya kang anak. See you sa next video, and please don't forget to follow for more videos like this.